Hi guys! Pag-ulan ako man o kahakot ang mga movers, ang mga gamit. Actually mga pip, ang isa dito is Filipino, but half Filipino, half American, but he was born here in the States. So karon guys, magluto ko og simple lang na lunch ni James mga pips kay wala pa man, di ako gusto magpalit mga pips o itong mga parchment paper, foil, kaya na anong gidaghan ato sa box pero naa siya sa ikaduha nga container which is coming tomorrow. So akong buhat mga pips, nag-inato ako gluto dali sa iyahang food o ang manok mga pips akong gitunga ito hapon chicken breast and chicken thigh akong gitunga unya ginipis na ko siya og slice para butang na ko siya sa baking pan. Nya ako lang gi-broil guys. Nya luto ko og mais lang. Ika mga pips, naglaga ko mais. Nag-broil ko manok sa oven. Ang sama na tray, oy. Hinato sa tarong mga tips and then na ako'y mais. Away, oy. James. Come here. So guys, ang inato na pagkaon ni Jaime. Broiled chicken og nilungag na mais. Ali kaon tabi ko ate. Ali. Ha? Ay. So gahapon mga pips na ako may birthday party. Ila Cheche, birthday ni John Van. Daghan kaayo mig bring house. Guys, lingaw kaayo pag pray na tayo. Let's say grace na. Amen. So guys, lingaw kaayo may katong nanay ni ingon nga manguli na. Pagkadungog sa mga people guys na naay ni ingon na manguli na may. Guys, na kanya-kanya tindog na ang mga pips, ang mga mambalutay o bring house. Taanan kayo. Lingaw, kusos ko napay video mga pips. Bibo kay tan-awon siguro ang video. Mura nagkayagaw yun guys, kanya-kanya may kuhag mga ziplock, cellophane. Yeah. Ako mga pips kay, bago pa man ko sa ilahang grupo ba, dito sa ilahang party. Ay, bago pa man naman hindi no. Naula-ula pa ko sa sugod mga pips. Maulaw ko makuha ba pagkaon. Sa lamisa. Sila rin niingon sa ako nga, pagkuha na diha imuha. Kuha? O, pagkuha na diha imuha. So guys, si Alona akong beshi. Gibalutan ko mga pips. Imuha ni fried chicken. Pagkuha ni fried chicken. Nya mga pips. Gamay na rin nabilin. Patong nagsugod na kukuha ba. Kaya ang uban nanguha naman daghan na sila nakuha na nadala, napak ba na nabalot. So akong nadala guys kay upat ka fried chicken. Onya, dako daghan sad kog nadala na Biko mga pips kay daghan magnabili na Biko. So maon akaron ang guys. Among paniud to Biko og mais kay si Angela og si Tri mo kaon mag Biko. Che mo kaon sila sa imong Biko che lamian sila. Mga mama bata. So mga pips. Dala ko upat to. Asa imong gidala sa birthday ni John Van tong imong food? Ang balon? Asa mo balon?
Sa playroom. Unsa pa may mong gidala? Unya, lami ang food gahapon. Busy makagdula ate. Di nga kay mga bata, mga pips sa likod. May trampoline hasta nilang lingawa. Mura yun sila, nakabuhi sa hawla. Bibo kayo sila. Kao man ka Biko. Tray na. Oh, ano? Biko man ni tray. Unsa man? Kao man ka ganyan na. Karoon, hindi ako makaon. Ngama na lang. Mais na lang. Mais. Nya. Nakadala kong Biko, guys. Nya, pag-abre na ako sa foil nga na ay crinkles, chocolate crinkles, mga pips na ay nabilin 5 ka buok. Akong gidala ang crinkles, mga pips. Unya, wa na may namansin, guys, sa katong. Ano ba? Bistek, guys ba? Na nabilin nga bistek. Na ay nabilin nga bistek, mga pips. Ako sang gidalag apil. Mingaw-mingaw naman, guys. Mingaw-mingaw na kayo. Managbalot akong bansong. Na yung mga salin-salin akong balot. Basta kabibog yun, guys. Sayang lagi. Bakit ka-video ba? Kung naka-video pa ko, mga pips, daghan siguro kayong views. Ka-during lagi, guys. Patawanan kaayo. Unsa naman na tray, oy? Corn. Later ng Biko. Later ng Biko, mais na lang. Me? No? Mahal, the corn is good, no? It's sweet, mahal. The corn. And it's very tender. Okay. Nya, guys. Nakatulo ka magkong kape. Basta grabe ka busog. Che, salamat. Yun na. Ito kay mapilit ang hair sa mong ate. Ano yung isa nagdula ra? Ayaw, Trey, kay mahog. Dana ka? Mana ka? Biko lang? Sa ingon ni mo? Sa? Kumay lang? Ang sulod atong muabot na ban ugma. Ang sulod ato, guys, usually mga dulaan ra ni James, yung mga toy collection ba. Kunya gamay gamit sa kusina ang na-added to. So kung pwede as much as possible matanggal na ko nita ng mga balot karon diri sa naa sa sala karon mga kabalutan. Ng mga papel-papel na naka-cover ani mga lingkuranan niya, mabutang na mo ang lamisa para maluwag-luwag na diri, guys, ma-plaster na. Ay. Mama, more eat. Mais pa? Kunya, 2 days ago, mga pips. 2 days ago, nakabit na ni James ang among kable sa cable. Unya, yan na may internet. So, nakapatuyang na ko og edit, guys, og upload. Upload sa akong mga kabidyohan, di sa mga ka-YouTubean din, ha? Wala na, ate. Oy, asa ka, Troy. Pag hikap-hikap diya, kipilit mo kamot. Mana ka? Lami? Lami ang Biko? Mama. Yan, sugar coat. I don't like corn. Opo. Napaday ko ingon, mga pips. Dinis sa Amerika, guys, hilig na sila mangaon og nilungag nga mais. Pabukalan na nimo ang mais, kaon sila. Or ang mais balutog foil, mga pips, butangag butter or salt and pepper lang, butangan og salt and pepper ang mais, nya ibutang lang diya sa oven or ibutang sa sugbahanan, guys. Mukaon na sila ana, mais. No? Kaya kami na agian nga farm sa ay kanang cornfield. Kagagas lang mais din, guys. Kusog ka lang nga og mais, unya, maapa na sila kusog sila mo kag nilugaw nga mais
Sa tuwa kay nilugaw, kay humay man atong gamiton. Sa ilaha diri kay nilugaw nga mais. Imagine guys, baliktad, nilugaw nga mais. Mga usla, mga Amerikano, nilugaw nga mais. Si James, ganahan na siya nilugaw nga mais pamahaw. Butangan lang niya asukar mga pips. Sold na yung pamahaw kana og itlog. First na kung abot din sa Amerika guys, di ko katuo nga na adi ay mukhaon na sila mais o nilugaw nga mais. Wala naman na tre, oy. Ang ganina, wa ka ni kaon. Wala man na, oy. May lami? May lami? Ano na po? Oh, napagamay, oh. Ganina, wa ni kaon, karong kanina lang nabilin sa tawag ani. Saan man ko mga pips? Sa tawag ani. So anyways, mga pips, magbabay na ko guys. Maglihok-lihok pa ko din magtanggal ko mga balot ani mga kagamitan ko. Okay, na magbabay na to sa mga pips. And don't forget na to subscribe to our channel. Link ko dali para makita ka. Na don't forget. Bye everybody. See you next. See you Ukma. See you next time. Okay guys. Thank you for watching this video. See you next time guys. And take care everybody. Let's not forget to drink our vitamins and minerals mga pips. Kusgat pa. Ano naman na? Okay guys.